Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Oga, kumusta sa nanang sa tanan, no? O ngini karong higayon, ha? Dili na ito makauban o sa ang atong Executive Vice President Reverend Sally Eugenio. Tungod kayo na sa giya si kaso, importante nga giya si kaso, basta kita lang ang iya karon nga gitasa na ron sa pag padayag sa mga kamatoran din hinini karong sibihan nga inyong ipaminawan. Ang topic ko nga itong bagay sigutan, kabayan kini sa napulo ka sugo nga kinibay atong tukion kung kinibay nagpadayon hangtod dining atong panahon o bisan pa sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Og di kay dili kalimod kadto ni pagtulon-an nga nagpadayon sa pagbantay o pagtuman sa napulo ka sugo, labi na ang ikaapat ka sugo nga nasulod sa napulo ka sugo nga ang adlaw igpapahulay sa Sabado. O sa nanini ang nagpadayon sa pagbantay niini mao ang pagtulon-an sa Seventh Day Adventist Church nga gitukod ni Ellen Goldwhite. Adin usa sa iyang tigpamaba ang iyang pastor nga mao si Mitchell Bendilio. Karon dinhi nako ipasikad ang akong mga paghanay kon kinibang pagtuman sa napulo ka sugo kinibay magpadayon. Sanglit ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM mo naman magpailalom sa napulo ka sugo. Atong ipabati ang tingog ni Mitchell Bendilio mga higalag mga kaigsunan o atong susihon kon sa paggamit niya sa mga teksto para sa pagpadayon niya sa pagtuman sa napulo ka sugo kinibay nasakto o kinibay sibo sa mga nakasulat sa Biblia. Niya ang tingog ni Mitchell Bendilio pastor sa Sabadista. Listener ng mga PBCM, wala nang napulo kasugo. Mauna, kay napulo kasugo ipatuman, musangit man ang upat ka bukasawas ila. Amo to, gihan ko naman ako, no? Ituman naman na nila. Di mo sangit. At usang ipos kadali, ato nadungog ang tingog ni Mitchell Bendilio, giminsyon niya ang dapit sa PBCM, nga matod pa niya, wala na kuno kami magbantay sa napulo kasugo, kay kung amo ko nung ipatuman ang napulo kasugo, musangit man daw kay matod pa niya ang among magtutudlo nga si Master doon naman kuno yung asawa. Tubag naman na mo nga nganong ang among magtutudlo doon yung asawa. Pero atong ibadayon ang iyahang mga pahayag kung unsa ang mga teksto nga iyang ikamit para nga iyang ipabarog yun ang napulo kasugo mga ikalag mga kaigsunan niya. Kaigsunan, versikulo 1. Tanawa ninyo ang kabalaan sa adlawong o sa napulog kasugo na basta-basta laman kininji pang usab sa mga tao nga may laki. Ay, kay Masa. 31. Versikulo 31. 34, versikulo 1. Okay. O si Jehovah, mingon kang Moises, magsapsap ka o duroha ka papan nga batuhingon sa mga nahuna o gigasulat ko sa ibabaw niya ng mga papan ang mga pulo sa nga dito sa mga papan pa dito sa mga papan nga nahuna nga gibuak mo. Na, matod pa sa Diyos, magsapsap ka, magdala ka balik diri sa duha ka papan nga bato. Wago ninyo ng Ginoo nga Moises, nabuak naman itong una. Hala, pagsapsap niya, kopya ka to, sundo ka to. Or, sige, pagsapsap niya, kitong arat, di ka kung sa'y mga sunod ato. Huwag yun mga kaigsuunan, ingon anak, tingon ko ang Diyos kang Moises nga, pagsapsap mo doon kapapan nga ba to, balik na rin, kay akong isulat pagbalik ang napulo kasugo, sama sa niatong iuna nga, gibuak mo. Resikulo 28, basa. 28, nagaingon. O siya dito, o panta Jehova, kapatan ka adlaw, o kapatan ka gabi, siya wala makakaol o tinapay, ni makainom o tubig. O gisulat niya sa mga papan ang mga pulong sa tugon ang napulo ka mga sugo. Gisulat niya sa papan ang tugon na mao ang napulo ka? Sugo, tugon na iksugon. Ato nabati ang tingog ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabarista, paggamit niya sa teksto sa Eksodo 34 nga kapitulo bersikulo 1 kama 28. Kining iyang gipahayag mga higalag magkigsunan, way supak ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Mahitungod din ang gigamit nga sa 34:1 nagsugo ang Dios nga si Jehova ngadto kang Moises nga magsapsap siya og duha ka papan nga bato. Unya, doon na daw isulat sa ibabaw niya ng duha kapapan nga bato. Kung unsa tong isulat, mao tong gigamit niya ang versikulo 28. Nga doon ay
isulat din na nga mao ang pulong dia sa pulong sa tugon nga nasulat sa duha ka papan nga bato, mao kana ang pulong sa tugon ang napulo ka mga sugo. Why so pa? Pero atong ipadayon kung unsa ang giparis ni Mitchell Bendilio o gisumpay niya nga tikso sa Biblia para nga iyang ipahayag nga kining tugon nga napulo ka sugo, ha? Kining tugon nga napulo ka sugo, nagpadayon daw kuni hangtod kuno sa pagbalik sa atong Ginoong Jesucristo. Ni atong ipadayon pagpaminaw siyang tingog. Oya, kanang tugon, kun imong tanawon kana, kanang tugon hangtod na sa pagbalik ni Kristo angay natong tumanon. Pero ning uban karon mukisi-kisi. Ning uban karon mga kaisunan allergic na pulo ka sugo. Ambot lang. Tanawon sumadahon ta ni ron. Atong basahon. Unang Timoteo 6:14 basa. 6:14 Ako magatugon kanimo nga imong pantayan ang sugo nga mahigawas kini sa buling o mahigawas sa mga pagsaway hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Jesucristo. Kanawa mga kaisunan. Gitugon ta nga pantayan ang sugo. Unsang sugo ang tugon? Napulo ka sugo. Niya ay mga maglaki magwawali ka rin na ang napulo ka sugo daw di naangayag tumano sa panahong Kristohanon. Ang God ba nila ipasabot mga nanod kong si Kristo na napaso ng napulo ka sugo o kami mga magwawali ka rin ako mong i-challenge. Asa mo po ng versikulo nga si Kristo nang ingon nga ang napulo ka sugo kinahanglan na sumakon. Kinahanglan na walaon. Kamali mo kung sa resulta? Kung wala akong napulo kasugo, o sa napulo kasugo, di ka magbato ng laing Diyos. Unang napulo kasugo. Di ko mato, kung wala akong karoon, di na natumano, di magbato ng laing Diyos. Ato na bati ang tingog ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabadista, may galag mga gigsunan, may tungod sa pagparis niya sa Exodo 34:1-28. Yang giparis ang sulat ni Pablo sa Unang Timoteo, Kapitulo 6, Versikulo 14. Nakabasa diha nga nagtugon si Pablo kunya dito po sa Exodo dunay tugon nga mao na pulo ka sugo iyang gikonklusyonan nga ang tugon daw ni apostol nga si Pablo mahitungod sa napulo ka sugo atong tanaw na karon kung isibo ba pero sa dili pa ato sa nga ipahayag sa Biblia nganong man nga si Mitchell Bendilio nagsumpay-sumpay man og teksto tungod kay sa Biblia good pod ang pulong sa Dios di man gud ginapos basta kun dili ginapos dunay kasumpay pasaon ako ang payag ni Pablo dinhi sa kaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 9 ang maayong balita nga tungod niini ako nagaantos karon og nahimong ginapos ingog kriminal apan ang pulong sa Dios dili ginapos nga gipasabot nga pulong sa Dios mo ning Biblia kay na may Biblia nga gitawag ang pulong sa Dios payag ni Pablo dili daw ginapos basta kay dili ginapos dunay kasumpay mo nang nagsumpay-sumpay pod kining pastor sa Sabadista sa gikan sa Exodo 34:1-28 so gisumpay ang sulat ni Pablo sa Unang Timoteo 6:14. Unya sa Biblia atong nabasa nga dili ginapos ang pulong sa Dios sa tapadunay kasumpay bisan pa ang ilang basahon pod sa mga Sabadista naghisgot gyud nga ang pulong sa Dios dunay sumpay gani ipadawat man kini sa pagpahayag sa mga basahon. Atay basahon nga naguluhan mga hitabo sa katapusang panahon by Ellen Goldwhite. Inis Ellen Goldwhite mao ang founder sa Seventh-day Adventist Church. Nga din si Pastor Bendilio mo yung tigpamaba. Ano ko mabasa sa pahina 138 sa maong basahon mga punto lang gingon. Ang Biblia dili gayud malabuan sa mga milagro ang kamatuoran kinahanglang tun-an o tingkayon ingon nga natago nga bahandi maanindot nga pagpahayag dili mahatagawa sa Biblia. Kupot sa pulong dawata ang nasumpay nga pulong nga makapaalam sa katawhan ngadto sa kalawasan. Mismo dahil sila nasayod nga doon na dahil pulong nga kinahanglang ipadawat, ingon nga sumpay. Aron kuno kini makapaalam sa tao nga dito sa kalawasan. Atong tanawon kini pagsumpay-sumpay ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabadista, para ba ni sa nga makapaalam sa tao ang pagsumpay? Dili ka kini nga ang mahitabo ang kalamlam na hinoon sa tao ni ini o kalamlam niya ang mahitabo nini tungod kay dili man musibo ang iyang mga pagsumpay-sumpay pero dili na to kana mapamatud-an kung dili na to tukion ang gigamit niyang teksto sa Biblia. Niya, paggamit niya sa naunang Timoteo 6:14 nga naghisgot din ng tugon, iyang gikonklusyonan nga ang tugon nga gihimo ni Pablo para sa napulo kasugo nga didto iyang gipari sa Exodo 34:1-28.
kinikahang tuguna nga gihimo ni Pablo para sa napulo kasugo mahigalag mga kaigsunan atong Siron. Atong basahon ang sulat ni Pablo sa unang Timoteo kapitulo 6 akong isugod sa pagbasa sa bersikulo 11 lapos nato sa bersikulo 14 nga mo'y gigamit ni Mitchell Bendilio niya atong ikama sa pagbasa sa 17 ngadto sa 20 nining basahon ni apostol nga si Pablo tugon kini niya ngadto kang Timoteo niya atong basahon. Apan ikaw o tao sa Dios pahilayo nining tanan paningkamuti ang paggamatarong pagka-Dios noon pagtuo paghigugma pagkamainantuson pagkaagho pakigbugno diha sa mayong bugno labot sa pagtuo padayuni ang pagkupot sa dayong kinabuhi nga ngadto niini gitawag ikaw o ang imong gihimuan sa mayong pagsugid sa tubangan sa daghang mga saksi sa tubangan sa Dios nga naghatag og kinabuhi sa tanang mga butang og ni Kristo Hesus nga sa iyang pagpanghimatuod sa tubangan ni Poncio Pilato naghimo sa mayong pagsugid. 14. Ako magatugon kanimo, kinsa gitugon ni Pablo, si Timoteo, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga mahigawas kini sa buling o mahigawas sa mga pagsaway hangtod sa pagtunga sa atong Ginoong Hesukristo. Si Mitchell Bendilio matod pa kang tugon ko nung gihimo ni Pablo mahitungod sa napulo kasugo. Pero sa atong gibasa, ang tugon nga gihimo ni Pablo nga to kang Timoteo mao kini nga matod pa paningkamuti ang pagkamatarong, pagka-Dios nun, pagtuo, paghigugma, pagkamainantuson, pagkaago, pagkigbugno diya sa mayong bugno, labot sa pagtuo. Munang tugon ang gihimo ni Pablo nga to kang Timoteo, dili nga nagtugon si Pablo para sa napulo kasugo. O nasaipa na ni Mitchell Bendilio, busa ang pag-ingon nga sa ilang basahon nga dawata ang nasumpay nga pulong para makapaalam, at dili na ni makapaalam Bendilio kundili makapalamlam na kinikanimo. Nasa 17 nga to sa 20 sa versikulo nga nakasulat sa kapitulo 6 sa unang Timoteo atong basahon, basig na adili ang tugon sa napulo kasugo niya atong basahon. Og may tungod sa mga dato nining kalibutan na suguha sila sa dili pagpahitaa sa ilang kaugalingon ni sa pagbutang sa ilang paglaom diha sa walay kasiguruhan nga mga bahandi kundili hinoon diha sa Dios nga nagahatag kanato sa madagayaon gayod sa tanang butang aron atong pagakalipayan. Kinahanglan managbuhat silag maayo sa pagkadato sa mga maayong binuhatan sa pagkamina mahinatagon o pagkamapaambiton. Sa ingon niini, ginabutang nila alang sa ilang kaugalingon ang maayong patukuranan alang sa umaabot. Aron ilang makuptan ka ng kinabuhi nga mao ang tinuod gayod nga kinabuhi. O Timoteo, bantayi ang mga butang nga gikasalig diha kanimo. Likayi ang mga sulti-sulti nga dili Dios noon o ang mga pagsupak nga gikan sa ginaingon apan dili tinuod nga kaalam. At nung gibasa ang versikulo 17 at 20 sa kapitulo 6 sa unang Timoteo, wag yapon, mabasa nga si Pablo nagtugon kang Timoteo mahitungod sa napulo kasugo. Kundili ang tugon niya kang Timoteo din sa 17 mahitungod sa dato kalakip nga iyang gitugon. Nga ang mga dato kinahanglan daw nining kalibutan na dili daw sila magpahitaas ilang kaugalingon. Nga ang mga dato kinahanglan managbuhat silag maayo matod pa ni Pablo sa pagkadato sa maayong binuhatan. Kunya matod pang ni Pablo nga tukang Timoteo, bantayi ang imong butang nga gikasalig diha kanimo. Wa gyud nga mabasa nato nga nagtugon si Pablo nga tukang Timoteo mahitungod sa napulo kasugo. Busa nasaypan na. Karon atong pagsusi nga nasaypan gyud ni Mitchell Bendilio ang paggamit sa sulat ni Pablo nga matod pa niya sa panahon sa Kristohanon, huhantod sa pagbalik daw ni Kristo, padayon daw ang pagbantay sa napulo kasugo, kay maukunok kini ang tugon nga nakapahayag sa Biblia. Way supak nito sa Eksodo 34:1-28, pero pagpares niya sa tugon sa unang Timoteo 6:14 na saipa na, kay wala magtugon si Pablo para sa napulo kasugo ngadto kang Timoteo. Atong timanan nga ang gidili sa una nga anaa sa napulo kasugo, anaa gihapon kang Kristo. Timan-an ta ha? Nga ang mga gidili sa una nga anaa sa napulo kasugo, anaa gihapon kang Kristo nga sistema. Sa mga sugo, gawas lamang sa adlang igpapahulay kay wala naman na sa panahon sa atong Ginoong Kristo ato nang pribahan karon sa unahan. Gawas lamang sa napulo kasugo o nagagawas lamang sa adlang igpapahulay nga nasulod sa napulo kasugo kay wala naman ka nagipatuman sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Pero kadtong kasuguan nga iyang gipadayon, nagpabilin ka na pero gitawag na ka nagkasuguan na ni Kristo.
Ano ang payag, pribahan ko sa pagpayag ni Pablo nga ang gituman na nga mga kasuguan diya sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, gitawag na kanagkasuguan sa atong Ginoong Hesukristo. Sa Galacia Kapitulo 6, akong pagbasahon, mga mahal nga tigpaminaw, versikulo 2, gingon. Magyayungay kamo sa mga kabugat sa usa og sa ingon niya na tumana ang kasuguan ni Kristo. Unsay payag ni Pablo nga kasuguan nga ilang gituman? Kasuguan na sa atong Ginoong Hesukristo. Wa na niya giminson ang napulo kasugo, kundili kasuguan na sa atong Ginoong Hesukristo. O gawas nga ang kasuguan sa atong Ginoong Hesukristo ilang gituman, kalakip ang mga balaod sa atong Ginoong Hesukristo, gibatuman kana nila ni Apostol nga si Pablo sa ilang kapanahonan. Niyang priba akong pagabasahon sa sulat niya sa 1 Korinto Kapitulo 9, versikulo 21, giingon kini sa pagpahayag sa balaang kasulatan. Kanila nga walay kasuguan, ako nahimong ingon sa walay kasuguan. Bisan tuod ako may kasuguan sa Dios og nailalom sa balaod ni Kristo aron makabig ko sila nga walay kasuguan. Busa ang gituman nila ni Pablo sa ilang kapanahunan, mauna ang balaod o ang kasuguan sa atong Ginoong Hesukristo. Nganuman nga kasuguan naman ni Kristo ang ilang gituman og dili ang napulo kasugo. Tungod kay sa pagpahayag ni Pablo, mga higalag mga kaigsoonan, kining napulo kasugo nga gipamugatan ni Mitchell Bendilio kay naaman na gilihan na sulod ang ikaupat nga sugo nga mao ang pagbantay sa adlang igpapahulay. Kiniwala na sila si Pablo nagpailalom ni ining napulo kasugo. Tungod kay kining napulo kasugo sa pagpahayag ni Pablo, gitawag niya kinigdaan na nga paagi sa kasuguan. Ang priba basahon ako. Ngayon Biblia ang gitawag ang buhing pulong. Akong basahon din sa sulat niya sa 2 Korinto Kapitulo 3, versikulo 6. Inyo ikaman ako sa versikulo 15. Ngunit ini ang nakasulat inyong paminawan. Siya mao ang nagtabang kanamo nga mahimong takos nga mga sulugoon sa pagsugilon sa bagong pakigsaan, dili sa litra kundili sa espiritu nga naghatag og kinabuhi. Ang daang paagi nga nagsulay pagtuman sa napulo kasugo aron maluwas misangpot hinuon sa kamatayon. Nagbinsyon na si Pablo nga dunay daang paagi nga nagsulay pagtuman sa napulo kasugo aron maluwas misangpot hinuon daw sa kamatayon. Apan sa bagong paagi ang espiritu naghatag og kinabuhi. Doon na giminsyon si Pablo, daang paagi nga mautong napulo kasugo, o doon na po'y bagong paagi nga maukini ang espiritu naghatag o kinabuhi. Hain man sila nagpailalom, sa daang paagi ba o niining bagong paagi? Ang tubag, niana sila sa bagong paagi. Tungod kay kanang daang paagi, giatake na ganit kanan ni Pablo, nga kanang gidahom o gituman sa mga tao kaniadto nga mo'y paagi sa kaluwasan. Wala na sila niya ng daang paagi. Niya ang puriba sa versikulo 15 sa kapitulo 3 sa 2 Korinto, ni diregapon sa ambuhing pulong na Biblia, gingon. Bisan gani karon mga adlaw, inigbasa nila sa mga sinulat ni Moises ang ilang mga kasing-kasing gibotaan tungod kay nagtuo sila ng pagtuman sa napulo kasugo mao'y paagi sa kaluwasan. Dugay atake na ni Pablo, nga dunay mga tao nga nagtuo nga ang pagtuman daw sa napulo kasugo mao'y paagi sa kaluwasan, mao man tong daang paagi. Wala na sila ni adto nagpailalom, mga higalag mga kaigsoonan, kundili na sila si Pablo nagpailalom sa bag-ong paagi nga makotong espiritu nga naghatag og kinabuhi. Busa na sayo pa ni Mitchell Bendilio ang paggamit sa pahayag ni Pablo tungod kay si Pablo wala magpailalom sa napulo kasugo, kundili na sila sa pagtuman sa balaod ni Kristo og kasuguan ni Kristo, nga ang kasuguan ni Kristo wala na sila ni anang napulo kasugo kay daan na kana nga paagi sumala sa iyang pagbayag. Na sa atong nabati kagani na matod pa ni Mitchell Bendilio, kung dili na kuno bantayan ang napulo kasugo, mga higalag mga kaigsoonan, aw magbato na kuno tag Dios Dios, kay usa kuno sa napulo kasugo, ang giingon, dili man magbaton og Dios Dios. Na kung dili kuno natutumanon ang napulo kasugo, idi magbato na kuno tag Dios Dios. E nasaypan niya, ngano? Tungod kay sa panahon sa mga tinunan ni Kristo, sila wala na magbantay sa nagpatuman sa napulo kasugo nga nadiha ang usa sa balaod ang adlang igpapahulay, ilagyapon nga gipahayag nga palikayan ang mga Dios-Dios, mga higalag mga kaigsoonan. Niya ang pahayag sa Biblia sa usa sa tinun-an ni Kristo nga mao si Apostol nga si Juan, dinhi sa pahayag niya sa nakasulat sa unang Juan kapitulo 5 versikulo 21 ang gingon, mga anak, pahayag ni Kristo nga adto kang Juan, mga anak,
likayin ninyo ang mga Diyos-Diyos. Musa silang panahon, wala sila magpilalom sa napulo kasugo, wala po sila magbaton o Diyos-Diyos. Tungod kay kanang pagbaton o Diyos-Diyos, kabalo sila nga dili ka na makapanunod sa gingharian sa Diyos o kang Kristo. Yang payag ni Pablo dugang atong mabasa din sa Episo, Kapitulo 5, Versikulo 5, gingon. Kainyong mapaniguro kini nga bisan kinsang tawhana nga makihilawason o mahugaw o taong dalo nga sa ato pat tigsimbag mga Diyos-Diyos, wala gayod siya ay mapanunod sa gingharian ni Kristo o sa Diyos. Busa sila si Pablo, si Apostol nga si Juan nag-explicar nga silang panahon naglikay sila, gipalikay kanila sa ilang magtutudlo nga si Kristo ang pagsimba og Diyos-Diyos. Busa, nasay panibit silbindilyo nga kung dili magtuman sa napulo kasugo, magsimbag Diyos-Diyos kay unang-una ang mga tinun-an ni Kristo, wala na sila nagpailalom sa napulo kasugo kay daan na kini nga paagi, wala pud sila magbaton og mga Diyos-Diyos sumala sa atong nabasa sa Biblia. Busa, nasayop ang mga paggamit ni Mitzilbindilyo. Naya pang gi-challenge ka kanina. Matod pa niya, challenge na niya ang mga preacher. Asa ko nung mabasa nga ang atong Ginoong Jesucristo, wala na ko nung magpabantay sa napulo kasugo. Niya, purbahan ko ang pagpahayag sa Biblia nga ang atong Ginoong Jesucristo kanang napulo kasugo, wala na niya na gipatuman, kundi gibungkag niya ang napulo kasugo. Ang sa pagbungkag niya sa napulo kasugo, ang adlong igpapahulay, may wala na tumana. Ang the rest ng mga kasuguan nga nasulod sa napulo kasugo, mo'to'y gipatuman pagpadayon, pero gitawag nagkasuguan ni Kristo sumala sa pagpahayag ni Pablo. Niya, basahon ako sa Biblia, natin Biblia nga gitawag contemporary English version sa pahayag ni Apostol nga si Pablo. Sa challenge ni Mitzilbindilyo nga asa mabasa nga ang napulo kasugo, gibungkak o wala nagipatuman sa atong Ginoong Jesucristo. Niya, basahon ako sa Ephesians chapter 2 verse 14 and 15. Kining Biblia ang contemporary English version, gingon. Christ has made peace between Jews and Gentiles, and He has united us by breaking down the wall of hatred that separated us. Christ gave His own body to destroy the law of Moses with all its rules and commands. Doon na daw gi-destroy ang atong Ginoong Kristo sa pahayag ni Pablo, mautong law o balaod ni Moses, kalakip ang tulumanon. Naain man kining balaod ni Moises o ang iyang mga tulumanon nga gibungkag sa atong Ginoong Jesucristo. Mao kining gidawat ni Moises dito sa bukid sa Sinai, gidawat niya ngadto sa Dios. Niyang priba sa Malakay chapter 4 verse 4, morga pong Biblia kining contemporary English version. Don't ever forget the laws and teachings I give my servant Moses on Mount Sinai. Doon na daw gihatag ang Dios nga ngadto kang Moises diha sa Sinai, matun pa dili daw kalimtan ang balaod o ang pagpanudlo nga gihatag sa Dios sa iyang sulugon nga si Moises dito sa Mount Sinai. So mao tong gibungkag sa atong Ginoong Kristo katudeng balaod nga gidawat ni Moises dito sa bukid sa Sinai. Nga kining Sinai, basahon na to sa footnote, tanawon na to sa footnote, maurang Horeb. Kinihurib mo orang Sinai kay si Mitzilbindilyo, di man siya mo uyon, kay lahi man niya ang Sinai, lahi on po niya ang Horeb. Pero sa atong kining Biblia nga contemporary, ang Sinai mo orang Horeb. Dito gidawat ni Moises ang balaod sa Dios nga gibungkag sa atong Ginoong Jesucristo sumala sa pagpahayag ni Pablo. Naunsa man ang balaod sa Dios nga gidawat ni Moises dito sa bukid sa Sinai nga gibungkag sa atong Ginoong Jesucristo sa iyang kapanahonan sumala sa pagpahayag ni Pablo. Nga sa Deuteronomio, akong pagbabasahon sa maurag yapong Biblia, contemporary English version, sa Deuteronomy chapter 4 verse 10 and comma 13, gingon. Do you remember the day you stood in the Lord's presence at Mount Sinai? The Lord said, Moses, bring the people of Israel here. I want to speak to them. So they will obey me as long as they live, and so they will teach their children to obey me too. Unsa maning ipahayag sa Dios ngadto sa katawhan nga Israel nga gisugo si Moses nga dad-on sila sa tubangan sa Dios. Morning sa 13. The Lord said He was making an agreement with you, and He told you that your part of the agreement is to obey the 10 commandments. Mga higalag makikisunan. Klaro kayo, 10 commandments. Morning siya ang gidestroy sa atong Ginoong Jesucristo ang balaod ni Moises o ang iyang tulumanon nga gidawat dito sa bukid sa Sinai, mao da itong
Ten Commandments. O na, klaro kayo sa pagbahayag ni Pablo. O niya, matod pa ni Binilio, asa mabasa. I-challenge niya ang mga preacher na ang napulo kasugo, wala nagipabantayan sa atong Ginoong Kristo. Nabasa ta sa Biblia. Gibungkag ang maong balaod sa napulo kasugo nga maotong balaod ni Moises nga gidawat nga gikan sa Dios dito sa bukid sa Sinai. Og tungod diini tungod kay ang atong Ginoong Kristo, iya manggibungkag ang napulo kasugo nga balaod sa Dios nga gihatag kang Moises dito sa bukid sa Sinai. Busa wala na siya manumbaling sa adlang igpapahulay. Gani nakita siya sa mga Pariseo nga wala na siya manumbaling sa adlang igpapahulay. Ani ang puri basahon ako ni atay Biblia ang Kristohanong Katilingban, basahon ako ang Juan kapitulo 9 bersikulo 16 gingon. Pipila sa mga Pariseo mingon, dili gikan sa Dios kining tawhana si Kristo mo ilang gipasabot. Kay wala siya manumbaling sa adlaw sa pahulay. Busa ang atong Ginoong si Kristo wala na ipagpanumbaling sa adlaw igpapahulay. Nga kanang adlaw igpapahulay, ikaupat nga sugo kana nga nasulod sa napulo ka sugo. Tungod kay gibungkag ang napulo ka sugo, usa niya na nga gipuas kay gibungkag man maotong adlaw igpapahulay, wala na manumbaling ang atong Ginoong Hesus Kristo. Ug kay ang atong Ginoong Hesus Kristo wala man manumbaling, hasta pod ang iyang mga tinun-an wala pod manumbaling o giexplicar kana ni Pablo nga sila pod wala na ipagpanumbaling sa adlaw igpapahulay. Sumala sa Kolosas kapitulo 16 bersikulo o Kolosas kapitulo 2 bersikulo 16 sa maoragya pong Biblia ang Kristohanong Katilingban gingon. Yaw tugot nga sawayon mo tungod sa matang sa pagkaon o ilimnon o tungod sa inyong walay pagpanumbaling sa bisan unsang pista sa bagong bulan o sa adlaw sa pahulay. Bisa sila si Kristo wala manumbaling, ang iyang mga tinun-an wala usab manumbaling. Ug dugang pagbahayag ni Pablo sa Kolosas 2:16 sa Bibliyang Katolikong